Sugod ni atong Hunyo 1, pipila ka mga ahensya sa gobyerno midawat na og mga walk-in transactions sa ilang mga miyembro sama sa PhilHealth o ingon man sa pag-ibig. Apan hugot nga health protocols ang gipatuman gihapon nining maong mga buhatan. Si Fem Maridubabok adunay live report. Fem! Babukas ang buhatan sa PhilHealth gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon matag Lunes hangtod sa Biyernes. Samtang ang buhatan sa pag-ibig ang bukas gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes gawas lang sa adlawng Miyerkules. Kay kini ang tig-disinfect nila kung gitawag nga Disinfection Day. Gipaybawi noon sa duha ka mga government agencies nga hugot nilang gipatuman ang health protocol sama sa no physical contact policy, no face mask, no entry. Puwado sabog temperatura ang mga musud sa buhatan. Adunay mga alcohol nga giandam, foot bath ug striktong pagpatuman sa social distancing. Giyawag usab ang mga miyembro nga mas maayong magdala og ilang kagulingong ballpen. Bisan katong ECQ, Ms. Fe, no, nag-accommodate na ta og mga katong walk-in clients. So, starting June, pwede ra gyud gihapon bisan og dili related to hospitalization ng ilang mga transaction. Nalaray limit kung pila ka bukang masud sa office partition sa mga workstations. And then ang workstations in between and between the client and the frontliner, mag-alcohol gid ang client before makasud siya. Padayon nilang giawhag ang ilang mga sakop nga mas maayong himuong online ang ilang mga transaksyon. Sa pag-ibig, mamahimong makasud sa ilang virtual branch diha sa ilang website nga www.pag-ibigfund.gov.ph. Samtang alang sa PhilHealth, mamahimong maka-email sa cebu.pro7@philhealth.gov.ph. Gitugan ni Antonio, ang Corporate Executive Officer sa Pag-ibig Visayas ug Mindanao, nga sagad sa tuyo sa ilang buhatan mang pag-follow up sa gifile nga mga loans. Samtang sugod niadtong Abril, mato ni Sanchez, ang tigpamaba sa PhilHealth Visayas nga dunay bag-ong COVID-19 package. Full coverage alang sa mga nanarbaho sa ospital. Alang sa mild pneumonia, ang mga miyembro mahatagan og kapin sa 43,000 pesos. Kapin usab sa 143,000 pesos alang sa moderate pneumonia. Kapin sa 333,000 pesos usab alang sa adunay severe pneumonia ug kapin sa 786,000 pesos alang sa critical pneumonia. Initially no naamantoy kanang rates gipagawas ang PhilHealth katong 8,000 kapin. Recently nani siya kausaba no giusab 8,000 kanang trim down niya siya to 3,000 plus. Babdugang ni Sanchez nga ang buhatan sa PhilHealth ang nitala og kapin sa 600 ka mga claims alang sa COVID-19 package sa tibuok rehiyon 7. Aban sagad niini dinhi sa Sugbo. Samtang ang buhatan usab sa Pag-ibig ang nakadawat og kapin sa 14,000 ka mga applications sa loan diin alang kini sa Central ug sa Eastern Visayas. Dindulan sa 12,000 niini ang alang sa calamity loan. Bob? Thank you so much, Fem Maridubabok, sa imong live report.